Nanumpa na sa katungdanan si incoming Governor Pamela Baricuatro atubangan sa iyang kanhi classmate ug suod nga higala'ng huwes sa Regional Trial Court. Atong sayran sa live report ni Alan Domingo. Alan? Yes, gipahigayon ang oath-taking ceremony sa sulod sa usa ka lawak sa usa ka commercial building sa Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 9 sa buntag, mihurar siyang katungdanan ang second Lady Governor sa Cebu, Pamela Baricuatro. Siyang suod nga higala ug kanhi classmate sa kolehiyo nga si RTC Lapu-Lapu City Judge Ana Marie Militante. That I will serve with honor. That I will serve with honor, transparency, and unwavering commitment, to the public trust. So help me God. Matud sa incoming governor nga gipasayo niya ang oath-taking aron maka-focus sila sa transition alang sa gikatakdang pagsugod na sa bag-o niyang mandato. I want my transition team to focus on the transition. So we will finish the oath-taking first para makakonsentrate na sila sa transition. Present usab sa Ace Durano, kinsa midawat sa katungdanan nga gitanyag kaniya sa bag-ong gobernador isip Special Advisor for Economic and Political Affairs. Sa pangutana nganong gidawat niya ang posisyon, nakagusto gyud ko sa mga priorities ni Gov Pam, and mora ginaya akong tumong mutabang nga abot gina dito sa katawhan. mitambong sa oath-taking si Cebu City Mayor-Elect Nestor Archival kinsa mihatag sa iyang hugot ng suporta sa bagong gobernador. Alang kang Archival, mamahimong hapsay ang relasyon sa Dakbayan ug sa lalawigan sa kolaborasyon sa mga programa nga makaayo sa mga Sugboanon. Gihulagway niya kini nga One True United Cebu ang kahiusahan sa syudad ug sa lalawigan ubos sa ilang administrasyon. Sa kadungayng panahon nga dili magkasabot ang syudad ug ang provincial government, at karon nga time nagka-united na. Murag nagka-sync na actually. We are open to any sort of collaboration for as long as we are not violating any policies. Samtang all-out support ang gihatag sa pamilyang Baricuatro sa bag-ong yugto sa ilang inahan nga karon inahan na matud pas tanan. And I'm here to help in the capacity na kanang legally or kanang allowable sa ako. We've been getting a lot of support from the medical community. Those doctors that wasn't able to voice out their frustrations, their concerns, now they're all raising their voices, messaging both of us, so how we can improve. So, usa sa himuon ni Baricuatro iniglingkod niya sa Kapitolyo ang pagpagawas og executive order nga ipawagtang ang pulong nga honorable sa iyahang katungdanan. I would rather be referred to as the people's governor. Yeah. Mas malipay ko ana kaysa anong word na honorable. Sa lakip sa mitambong kaganina, mao ang kanhi National Security Advisor Norberto Gonzales kinsa gitanyagan usab ni incoming Governor Baricuatro og posisyon sa Kapitolyo, pero pasad ta masayod kung gidawat ni Gonzales ang nasing tanyag. Ses? Dagang salamat, Alan Domingo.